ilog tiyan. Lah. Ay, saan? Grabe. Mao lang gihapon kahimtang na. Grabe kami nagpalit, di ka mo. Talib. Kanay ka dun. Nganong ka mo nagpalit? Ikaw naglaro. Gamay lang ka. Gamay lang. Ala, Paldo. Ano? Masasal sini ba? Wala. Pang-reels ba? Pang-reels. Ayun na, mag-ilog kinagan. Katara ninyo. Bila kayo, makan mo. Ngano ang gikaon mong giinyo jumtang kadaghan, anak? Video. Mortoris video, nakasa. Karon pa mo kita og bangos nga pila ka dako sa tibok nasod. Tataran dia silit. O pera po kuliko. Pera dari pa. So na to. Sugba na yung pagsili dagat kay bab. May pa para lamig yo. Kaya kung sugpa lang, skuter lang, dugal, nilaloto. Ayo pag mangimang lakay sa ano na. Dugal na naloto. Pudala ka na pae. Katawa mo ka. Mga kaunta na tumutahin! Og yan, pinaglalagyan ng vitamins! Og mga kaw, siyasa mo kay magloto sa amin! Goodbye, tomorrow morning! Mga kaw, kapatid mo magbangos nga gusto! Uy! Balitong ka mo. Asa? Hapak mo. Hanga sa kuko, ano sa kuko, eh. Hapak ko nukin! Hapak ko nukin! Hoy! Makain ng bayro lang ang oy. Di mo ka kasubuan na ba? Iya mag-isapan. Pakinggan ay mo sa. O mga gaon, lasa mo kayo magluto sa miya! Mulang delikado ng informa! Mga gaon, pag migos na tayo, lulod ang lamas. Diara ang labas! Ilunod! Ay! Sunod ka kumartin, lulod ang imo na grabing batiyaw. Ang atong vitamin, si lulod. Diara ang vitamin! Wala! O sunod, ilunod tungaw. O ang sunod, ilunod ninyo ang paratimpla. Kompleto rin ka na! O ang sunod ka kumartin, migos. Kana! That's right! Ato imigos-migo! O ang sunod, ato nang ipalaman. Sili ginoon. Hala na unsa naman ni. Makamatay tali pre kadaghan naman ang sili pre. Ay, kaon! Basta yun na! Grabe na sa isog pinang ilok inyo da. Magwantara ni sili, pero kana Tangad. mana lagi. Sige pa ara una ko akong soksok ya. Di na po karon. Pitloko di karon. Wa mag-eksakto gibuhat aga. Puro ni sa president ka. Okay. Pagkuha mo ito sa doon, sukda. Di mo lagi. Patay na galit. Patay. Bisika kayo, magpuplo na sa kana. Okay, kara. Akan ipapakanin mo, gat? Ay, laging sulti! Di na inunta ka kung ano. Ge. Ay, sikat na ko na lagi. Ituat pre. Para di kayo niya malumos. Kala pre, mo na akong ganahan sa emo. Homo ka kakasabot. Okay na. Magon, mana? O mga gaon. Finished product, ato na ninyo itakang. Kita na sa itulit kay
Di makarang. Alam niya, ay, pupuwa na ay. Oh my God, okay na ni ato ni haonon. Ang problema sa paghaon. Oh my God, plaster na. Wow! Ano ko dito sa noon? Murag karon karong adlaw. Paldo. Paldo ka. Oh mga agaw, eating na. Ah! Wow. Kami ah. Ilog na. Ingon na mag-ilog. Kay kita rin nyo. Ako sa kuno be. Magtugbukog kita. Yung bagay kaya pa lagi. Gamay mo gidi. Nag-ilog na yan. Lah. Ah, grabe. Mao lang gihapon kahin Ikaw labig mo mali kami nagpwede kamo. Dalit. Singkana gyud. Manamig ka mo nagpalit. Ikaw nagluro. Gamay lang. Gamay mo. Nabibibyo. Miya. Gay, nagigimit. Mura na ganay. Kena kay bayot. Ala paldo. Ayun na, mag-ilog kayo na kantaran ninyo. Bila kay makan mo. Ngano ang gikaon mong giing dumtang kadaghan anak? Oh, traw. Wow. Oh, mana? Kata mo kaya tuloy sa sini. Tama. Ano naman di? Butang nga tos. Ala. Kan agit kau ni anakin. Pangatag. Ang gwapo mo ko ni hatas batig mo. Ah! Parisan sa my head. Kaon ng shoulders. Harapan ito, miray ko. Tawag na ko na si Kaon, baby. Ay. Wakit. Mga gaon, ledig na! Wow!